first. So, good morning. So, sayo kay Kunimata ganina. Around 2 o'clock. Alas 2 ganina sa buntag. Then, oras karana. 2:20 to. Nagtimpla og gatas. So, karon guys is mga tumig bukid. Then, alas 4 may larga. Then excited ka ko lawas kay muad dumi. Nakakaw ng mga dress siya part ng ring ito. Bitaw pa ito guys. Then ngari ko na to ko nito sa balay pikas. Sa Yumi karon, then update taw niyo no. Vlog na to niya. Love you. Sana all. Guys, mga na meron. Namo kay tanami mga tanami din. Ako i-vlog, ako i-video ang among pa-travel. Okay, let's go. Update guys, so higher at Tabango, padong namin sa kolonya no. Pista man daw diri gud sa lugar na papa no nya. Papakatay tog sukad ganina alas 2. Then medyo pilaw. Then nang naog mi kay murag lugsong kayo ba din delikado mang nang naog mi din ako yung nauli. Ya nagwag mi na papalay man lagsakyan. Yun mo na ako duha ka lolo. Migsuon na sa papa na niya din ako na lolo papa na sa mama din kapoy mang baktas diri basta tubig no niya merjung to ato si puno kay sa kainit niya bugno kay ganina din minit kay diri hinod jud kay siya diri kay nature kay ba hindi kay ang hangin din bugnaw no so kita kanyo da. So, kape. Sige til magbaktas diri. Manakay na sa may balik ako. Narang motor dito. Picture sila ako. Kaya ko hilig picture kay ganang picture kay di na ako post gali sa ako Instagram or FB. So, posting sila diri. So, init. Lukso daw da. Hi vlog. Ito may vlog. Hello! Dari. Ligoan na tao na. Kabaw bi aka na. Swimming pool! Makita mo tao, tubangan og likod, maklaro mo na. Swimming pool to dito. Maklaro mo. Ako rin nakagwapa diri. Okay, lain mo nagnaong siya. Messer. So, nami diri. So, update lang tayo niya no, kay muna kayo namin balik.
Okay. Basta. Nag minag. Ambak ko sa mi ha. Wasa. Ano na munawag sa ko. Wasa. Hello, pagi. Hapit mi na. Dire na pizza. Grabe kay kasakaon dire guys. Sige kay sa tail mo ka nag mura galing atong gravity nag-ana mo maayo ba mura na naghapa dire sa kasakaon ba no so ay sakit gid sa tail makaluya guys nanguy na akong tuhod look kay dire guys namin mga nakailan ako dire guys papa ako yung guys. Hold up. Nag-vlog ko eh. Ay, patuyuan. Kape naman. Kape, drink. Baktas o kita ako na nasa kulit ko do. Sa mga bikers. Sa mga bikers dyan, challenge na ako ninyo. Mga remo. Mari man nag-race ang mga bikers ato, mga rito nag-race. Nag-race din mga bikers ato guys. Diri. Yeah, dito na lang ko pa. Nami diri sa kolonya. Saka pa dito mi. Naabot na sila papa. Dito sa road ba ipili? Wala sila diri manaka nami karon. Buki kay dito kapag saka na mama na ko sila. Saka na sila manaka nami manaka. Pa ako time lapse ako kan perpas-pas kay saka dito. Kay dugay kay mi makasaka dito eh. Muna pa namin. Pasaka namin guys. Gulit mo. Manak ka namin guys. Be, gulit si Mama Be. Baba daw. Good. Be, gulit Be. Gulit ba? Nag-vlog ko. Iya, nag-vlog yun. O na Be. Dali sila guys. Mga shoppers. Ha? Nasaan yung dance to ba? Sorry ko mag-vlog. Guys, lapo kay diri guys. Ito kay Baktas, kay yung pilit ako tiil. Alas kay guys, basta may kuan namatay. Alas kayo. Biskot. Di na matagda ko dinilas. Ilis ako Baktas guys. Awa. May tinail ko guys kay nail ko kay lapok kayo. Marami guys. Para sila guys, lapok kayong sila sa sanli. Let's go, let's vlog this. Kami manakan namin guys. Manakan namin. Vlog sila ako nag-vlog.
Vlogger. Suruh yan, labi ka to ha. Okay ka po yun ba? Ha? Uy, magtanong ta ha. Babae mga tigat pa doon sa inyo ha. Magtanong, may magtanong. Yan ka ba? Lapo kayo? Lapo kayo guys. Layo pa may bakasan. Time lapse lang nato no. Alas dito eh. Ano ba ito? Madami sa kanya malimbot ni. Okay, time lapse. So, magkaroon tayo video dito. Time lapse. Ay, kape. Grabe sa ka na kay Dre. Hapa-hapa na ko Dre. Giblaktan. Gumango doon sa mo kayo. Sig puta-puta. Tara! Gapo kayo bro. Gimana niya na nama? Kato na dalan sa urmok ma kaya to ibutan sa mong tanong. Oh. Ano ko ang gali na simpa mama. Oh. Wala naman. Yan naman yan, lagi naman. Wala na ng video ma. Napay di pwede mo ban. Yang yamang bantayanan. Wala gali. Git, dalon bata diri. Kapoy. Masih na kanya. Layo kay bakka sa una oy, mama. Hello. Oh, I vlog. Wala kay gutom na. Ano mas malugi? Ano na? Ba't na hapit na nung taabot? Doon lang good. Pato tay, diretso tay. Kana tay, sudya tay. Nama ako sige tayo mudagan. Mabiyaan na sa balik ko sige mudagan. Asa man mo darara? Tara tay. Oh, skulan sod. Apo yun. Sakit na ko til. Pamagal ka, ano pa daw kay Kamu tak bilang. Apa yang ini? Lo ya lah. apa Ini last dari kami 5. Mari main sekalian saya bangun. Kapit na abot no. So, password lang yun. Kabila po kayo eh. Nasaan na po sa maganan dre. Maganan. Mari. Wala, halapok na kayo ko gi. Nakatiil. Ako daw gitiil. Halapok kayo. Halapok kayo dre. Bibi saba kayo. Kapit na may abot. Kapo ya? Kapit na may abot. Init. Malam deh, lamin na kayo musa. Nauna na ta. May nagkaraoke la ay man siguro ng pista dire ron. Last time ata naman tin nagkanta-kanta. Pwede ko kanta-kanta ron da. May karaoke. Doon namin.
pa si tao. Ano namin? Naguna ako. Nung tas rin yung mula niya eh. Mingon ako sa kuya. I love you, babe. Ano namin? Ano namin balay? Okay kayo. Sukat na. Yeah. Yeah. Ano namin guys? Na ako tayo, daday. So ni Papa. Hi sa vlog, hi sa vlog. Ah, gapoy. Kami diri, nali karaoke. Nata na sila Papa. Ano diri guys, lugar diri nila. Papa ka diri. Tangan tupika sa layo kayo. Nanay sila. A few inches later. Kaon guys, mama na. Kaon mama. Ako na dari. Mami kaon. Paano mo sa dad? Pinatan. Sa ako na natapol kasi lang. Papa dad ko pa. Galing ako gaman. Bakit matungan? All for today guys. So muli namin. Sila mama sa likod. Pangitagi mo dong, pag ginana dong. Ayaw dong. Nah, si Papa eh. Wala na siya. Grabe, nag-listen na Paulit na dami guys. Nara guys. Guys, si Papa. Padana si Papa. Padanas na siya. Napok mo namin dali yo. Kita ako sinilas sa kutil. Oh? Para good wailing ako Papa. Hindi mo danas. Hindi mo danas. Hindi mo danas. Hindi mo. Wala ko mama guys. Dili, ayaw na kay kuling na. Bulok. Ala pa patot ray. Sige. Taka ba ni? Ojo, wala pa daw. Sige. Bawo sila. Ay na lang pagin. Slide pa nung ko diha. Hello. Ya. Wala na mi. Dato ang ma-reveal daw kay kwarta. Ulo di, Oh, sa ni mangudo. daw kay kwarta. Kapit ko malang mo. Danas na ako. Matay ka pa. Hanas kayo. Isawta ka. Eh, what's up ma-reveal kay mahanas? Balik. Guys. Ang lasay. Sige. Eh, kabaw ito. Mama? Ako pala ni Madalinas. Di ba ako ni Madalinas guys? Mga guys na sad. Pit, buha nga lisura sa ako eh. Bayan niya sa linya. Tensay lang. Para Tingnan na yan pag naog ka, basta laptop kayo, basta slide. Okay. Tay, sige daw. Saan pagkagi sa slide? Madalin na asket tani lambag ito. Saan ya? Oo, diba, birthday ko. Okay, uwan ba yun? Oo. Pag naog, mag-inay, bulok man kayo tig-video, kay giwi-hiwi, man, piskot juga yung video amaw juga. Ito namin. Pwede namin.
Malas kayo guys. Sige ma. Malas ay. Mahal sa'yo mamasalti sa to, kuan ron, adventure. Namuti lagi, minindot kayo. Dapat tayo mo diri. Oh? Ah, sabay. Masaya mo masulti sa to, adventure ba? So, gipaningot na ako guys. Kay kapoy kayo, kay ako pa nagbugat. Bugat eh, si mama. Ikaw Maribel, o sa man? Kapoy makapughat. Ikaw pa. Masaya mo masulti sa to, Anak adventure. ko diri, anak ko. Oh, lamay guys, paminaw guys. Ikaw dyan. Masaya mo masulti ka ron sa to, adventure. Sure kayo. Labo kayo. Ikaw tatay, ano ang saman ni mong adlaw ron? Nga sa adventure na to, apit ka na dalinas. Okay na kayo. Apit yun. Salamat kani kay Nanay Siminto dire. Grabe. Siminto naman dire na Pedro. Grabe. So, subscribe for more adventure. Nga to sa mi sa pinakabukid sunod. Baba mo na tami nga sa pinakababaw. Grabe lapo kayo no. So, bye guys, muli na may kurumok. Itaw. Pajuday na naman na vlog kay gisuri na sa tali papadiri sa bukid tabango din. Man yung pinaka kuan diri na dagat. Mari dagat diri. Diri ang lanaw. Kami diri. Kaya oh. Dili kay baklaro. Lanaw. Tayo sa vlog tayo na tayo. Tayo na sa vlog tayo na. Dili mo ta tabugon. Tay. Dili tabugon tay. Ana tay. Kaunasan. Agat pa man. Tay. Tay. Tay bahay. Hi guys. Oh nanaya, ya. Hi guys. Yan ana. Tay. Dili matay. Kay ang ang Tay. andan daw ngari. Ana. Ngari pa. Hold up. Sabang mo. Dyan. Maribel. Ano dili agi? Manong, kumulan. Ngana ni mi nagkailan ni Sanli. Kuya ba ngana ni mi dito. Ngana niya nag-istorya mi na diha dapit. Ngana ma ba? Dami nag-istorya ko ni Sanli. Ya ato diri hubas kay diri wala na tubig di ama ato. Ni pa ngana Sunbe no? Sunbe ba? Nindot lang kay ngat Sunbe. Dili lang ngani kayo jud. Tanan. Pero masunas pa nino. Ngana ni mi nagkailan ni Sanli ato. Bitaw. Yan sila nagkaila guys kay naman jud ko ato guys niya. Ako nagdagay ko sila kay nag-date sila pa tong alas 12 na guys. Dugay kay sila naman sila. Training day ka naman. Naman nag-date ra dito sa pasok day. Marok jud. Ikaw datay. Oh, ang kana siya patalan. Mudunggo na sa bugo. Ang bugo agian ra na siya. Yan dito sa dati.